Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Matso Guapito. Pito. Oy, Pito. Magplano na ta sa atong buhatong pagpanulis, ha? Sige magagsulti nga, magplano, boss. Pero, mapagin na ito buhata. Kabantay ka, boss? Dili angay magdali-dali, Pito, kay lisod na kung mabulyaso ta. Aha. Asa man taman ulis, boss? Asa? Sulti na yun! Kaligri ko ninyo ng dolor. Agapito. Ay, dali. Breling ko dire. Salamat nang. Ay, Gikantahan na sa nimo ang imong lala dolor. Agapito? Ako hinoy iyang gikantahan, obre. Mao ba? ay, sa batanon pa ko. Ganahan gid kay ko maapil og singing contest. Wow! O lagi. Diha day naliwat nimo si Agapito nang. Pirmi sa kang kadaog, lola. Ay, parehas gud nimo. Permisang dili makadaog. Obre, kanta. Ayaw lang sa karon Agapito. Ngano man? Nindot ra bang panahon, basig mo uwan ya. Nganong usar may ni duty nga guard karon, Miss Aida? Nag-emergency leave si sir. Ngano man, Miss Aida? Nanganak ang asawa. Oh. Mao ba? Maayo pa si Dindo kay may anak na. Ikaw di ay, sir? Namatay nga akong asawa nga wa mi magkabatunog anak, Miss Aida. Hala, mo ba di ay, sir? Miss Aida. Ano ugon sa? Ano gud kaayo, sir? Dato ka, daghang kag kwarta, pero waday kay anak o patay na sa di ay imong asawa. Pangitag babae, sir. Dili na ko kakitag babae nga sama sa kong asawa, Miss Aida. Butan di imong wife, sir, eh? Guwapa na. Buutan pa. Mao gani nga siya gani nga akong gipili nga mo himo na kong asawa mo akong pakaslan. Sir, mangutana ko, sir, ha? Pangutana lang, Miss Aida. Unsa na? Matud nimo nga siya gyud ang imong gipili nga pakaslan. Nada ilaing girl sa imong life before, sir? Duna. Uy, mo ba? Siya si Carmela. Miss Aida, alas 9 na sa buntag, oh. Pang-apply na mo sa jewelry store. Okay. Okay, sir Ray. Thank you. Gusto. Si Carmela. Mabdos yan itong higayon na dihang. Gisultihan ko siya nga magipili na kong babae. Nga akong pakaslan. Si Carmela. Hain man di ituod siya. Pila ka tao ang imong nakuntak nga moapil sa tong meeting karong gabi, Pito. Seryo, una-una ko boss, ha? 1, 2, 3. 1, 2, 3. Tulo, boss, tulo. Ay, ang gabi. Tulura! Tulo lang, boss, tulo lang. Ikaw, ako, o ang tulo. 5 tang tanan. Kabantay ka, boss? Kinahanglang daghan ta, Pito. Uy, takan sa tagbahinana na, boss. Mausad. Boss, kung mas successful nga itong paghahimuon nga tulis, boss, awsim birds, dagko tagbahin! Asa man tong dapitang gisugo ni Lala Dondor? Sus, Ginoo ko. Kinilong man ni ko, no? Negosyante ginis Lala Dondor, oy.
Kung di bingka ibaligya, karon maninasad. Ahak na limot kong asa tong dapita da. Pop, Aray, agay. ah, Sakit. sorry. Abaga, sir. Uy. sorry kayo, sir. Sorry kayo. Ayaw lang kong sir. Ay, ayaw lang pag sir na ko, sir. Dili man ko sir. Maestro man ka. Dili man ko maestro. Ah, magalingaw ka. Kon, pasensya ka na ha. Huwag ko magtanaw sa akong gilaktan. Pasilo ako ha. Saylo lang, saylo lang. Bitaw. Okay ra, boss. Amo, hihi. Why blame, ha? Kining, boss, amo. Mahimong mangutana? Unsa man na? Asa lapita ng naay na maligyag kinilong man eh? Kana dihang iskina ha. Musuod ka diha. Nairaghang na maligya o kinilong man eh. Dili ko yaw diyang iskina, ha, boss? Mahadlo ka? Sige. Tana. Kuyugan ta ka. Sige, boss, amo. Nara sila, oh. Di ba? Daghang na maligya og manining dapita. Salamat sa imong pagtultol nako dinhi, boss, amo, ha? Way sa pa yan. Sige na, patakos na. Re, manang. Usa ka kilo palihog. Buutan siya. Matinahuron. Kamao mo respeto og tao. Yarang bayad, manang. Yara, Usara ka kilo? mauro may gisugo, boss, amo. Unsaon manini mong usa ka kilong man eh? Ibaligya, boss, amo. Ibaligya. Kung mauna, punay og palit. Ayaw na, boss, oy. Amo kay wa naman ko ikaplite. Pauli naman ko. Pauli ko ako iplite. Ay kabala ka kay hatod ka sinyo. Unsa? Sure, oy. Lagi. Manang, punay og upat ka kilong man eh. Hala, sir, oy. Wa ko ikabayadan, ha. Ako ray bayad. Ingna lang ko kung asa tamo agi, ha? Sir. Naunsa man ka? Tugnaw ko, sir. Pugnaw kayo din sa pronsit. Sorry. Pahinayan lang ako ang aircon, ha? Kabutan din niya, oy. Yun na, kinsa may mo nga? Agapito, sir. Gitugnaw ba ka, agapito? Oo, sir. Time pa ha. Jacket? Jacket na. Ako ng jacket. Guwa na ako magamit. Gidadala na ako pero wapag yun na ako masulog. Sige na, isulog na aron nga, dili ka magkurog. Ang mauwaman ko, boss. Amo, bag-o man gud ni. Okay na. Sige na, gamitan na. Salamat kayo, boss, amo, ha. Isulog ko niyo. Ngayon kas jacket, agapito. Asa naman is agapito nga akong gisug papalit og mani. Para usa ka kilo ra gibugatan na. Naglisod nagpauli. Hala no. Haskan og wa to makatultos na maligyang mani patay. May pag-ako na lang giuban nanda. Gigutom ko. Ikaw? Ako, gigutom unta, pero madarag agwanta, boss, amo, kay naana naman ko ini nga pirming magutman. Uy! Ayaw binuang diha. Dili ba yan na maayo nga pirmi ka magutman? Ano man, boss, amo? Magkabuang man na. Hagbay ra kang nabuang. Aligre po ka manultid, ha? May sense of humor ka, agapito. Mga unsa ta? Di na pa ang akong kagutom. Hala na, kauwaw biyan ni, uy. Wa mo anis inyos agapito, ombre. Wa man lang. Pastilan.
Nabalakan ako kung saan ay nahitabo niya, obre. Kay hain man day si Agapito nang. Ako bagod to gisugo sa carbon pagpalit og kinilong mani ba kay akong itinda. Ganihar man kay to, hangtod doon wa pa man na uli. Unsa nang? Uy, hala. Uban ni ko, obre. Sige nang. Mananghit ako ni Mama. Ay, Senyor Santo Niño, ayaw intaw ditukot nga dunay daotang nahitabo sa akong apo. Maluoy ka ni Agapito, Senyor Santo Niño. Ipalayo in taon sa disgrasya ang akong apo. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!